We are halfway there. Basta maamura na halfway. Basta katunga na ta. Good morning mga ga, another day, another life, another blessing na sa tutong tanan. Karon mga ga, ang ikasing pinta nga adlaw sa atong 100 day running challenge. We're half day where? Huh? We're half day there. We are halfway there. Basta maamura na halfway. Basta katunga na ta. Karon mga ga, kay medyo udto na tano kay gabi ni doog basketball niya. Medyo sakit atong lawas, sakit na pamaulan ko. Pero bisan pag udto na tanga mata. Dagan ya punta, ha? Dagan na ta. Let's go. Mau na medyo kapo itong lawas rin mga kay udong sipon. Ag-sipon ng grego. Murag murag bugat akong lawas ba. Murag labaron akong unya. Murag ko kilantanon. Pero sa tambal ani. Iinom sa nig murag tambal para murag putag maayo. Kuno sa takay. Leaking. Hindi kita palabi palayo ga. U-turn na tayo, U-turn kay murag kapikin sa oras. Sakit akong tuhod. Aw, 100 lagi usaran. Ang tuura. Tuhod na ni sakit mga ga. Kaniha usar mo to. Karonduhan na. Tuhod na. Feel na ko. Akong ubog sipon murag padung na gid. Okay. Murag mag na pingot ang ilong. Finish na mga ga. Sakto na to mga ga. Dili ta palabi no kay basig ma-overwork atong mga muscle kay sakit akong pamaol gid. Unya, delikado basig ma-injury ta no. Sa mga wala pa kasugod sa ilang running journey, ano pagsugod guys kay kapoy unya, kapoy gid siya. Pero maayo lang siya sa lawas kay naman siya mga health benefits. Pero dili man kinahanglan magpa-healthy kay healthy mo kadaan, di ba? Maong ay nalagdagan ga. Pero ako mudagan jud ko kay ganahan ko nga mas ma-healthy pa ko. Ang susunod higayon mga ga, ang susunod nga dagan para mo sa pagsuporta. Ganoy TV and out. See you.